Busa kadtong naulahi mahiuna ug kadtong nahiuna maulahi. Maayong buntag mga igsuon. Lingi ay imong tapad, maayong buntag diha. Bahalag na ulahi ng uban. Pero nakasimba man. Mga igsuon, ang paagi sa Dios katingalahan. Sa tawhanong hunahuna, dili dali masabtan. Ang paagi o hunahuna sa Dios, dili arang matugkad. Ingnon nato misteryoso. Mao nga sa unang pagbasa, tataw nga gilatid ug atong nadungog. Kini nagkanayon kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna. Ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon man nga ang kalangitan habog kay sayuta ug ang akong laraw, mga laraw habog sa inyong mga laraw. Ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Hunahuna aragod, try to imagine. Usa ka kawatan gilansang sa maong gutlo dungan sa atong Ginoong Hesus. Ang usa nangantyaw pa sa atong Ginoo. Apan ang usa midawat sa iyang kaugalingong kahimtang ug milahos siya sa paglaom sa kaluoy sa Dios. Ningon siya, Hesus, hinumdumi ako kung maghari ka na. Unsay tubag sa atong Ginoo? Nining adlaw, uban ka kanako didto sa paraiso. Grabe. Mabitaw ubang komentaryo sa Biblia. Kuyaw ning kawatana. Kay kawatana niya sa iyahang pagka nagkinahanglan sa kaluoy pasaylo, midangop siya sa Ginoong Hesus samtang tapad nga gilansang sa krus. Diha niya ng adlaw nakaabot sa paraiso. Kawatana nakakawat pagyud og kaluwasan. Kuyawa Yahaya Di ba? Ang uban presohon silutan. O kadtong Ginoo na silutan siya. Pero sa afterlife daw gikawat pud niya ang kaluwasan. Pero di man na niya mahimo ba? Kung dili pa maluluyon ang Dios. Tanawon nato sa Ebanghelyo, sa unang tanaw, daw nakahimo og inhustisya ang agalon. Kay tiaw ba, usa ka oras ang trabaho, nakadawat og usa ka adlaw nga suhol, mo may naandan nga suhol, usa ka denaryo. Ang usa ka denaryo, 1 day's wage. Aron lang sayon kwintahon, butang nato karon 500 ang matag adlaw nga trabaho, walay libre kaon. Nasuhulan usa ka oras 500. Busa mangani ang unang trabaho sukad alas 7 o alas 8 makato. Nagtuo sila nga labaw ang ila. Nagreklamo pa sila, kami na pagbamis kainit. Kunya,
pareho ra dag suhol. Di ba? Murag naay inhustisya. Pero kung imong tan-awon, wala baya? Nganong wala man? Ang ilang nadawat, insakto man, suhol sa usa ka adlaw. Wala pod kulangi. Wala langay-langaya. May inhustisya na. Nagsabot pod sila. Nga naandang suhol ilahang madawat. Niuyon sila. Wa gyud inhustisya. Nasina lang siya. Nga nagpadungog-dungog nga may tingali pod dugangan mi. Pero kung magpadungag man siya sa insakto nga suhol, it's none of their business. Mao gani ang agalon ni ingon, wa baday ko'y katungod paggasto sa akong kwarta sumala sa akong gusto. Kunyan ing siya, may akong gusto nga kining ulahing gipatrabaho kay muuli ni didto unsa may iyang mapalit nga bugas, palit pagsud-an, unya basig daghan pa iyang anak, pareho mamong nagkinahanglan naluoy ko aning ulahi na magbuot day ka kung maluoy ko nila. Es ka lang. Nainggit ka. Kay ako, generous. Manggihatagon. So tanawa, wala kulangi, wala langaya, makatarunganon. Busa, one full wage, one day's work. Magpadugang, it's none of their business. Kung gihatagan ang ulahing misugod sa suhol sa usa ka adlaw, walay laing rason. Kay siya ang agalon, manggihatagon, maluluyon. Busa maingon ta nga ang agalon, matarong na, manggihatagon pa. Asa ka makakita ana? Matarong na, manggihatagon pa. Pagkanindot. Di ba? Kini nagsaysay man mahitungod sa atong kaluwasan. Mahitabo nga inigabot na nato dito sa pultahan sa langit. Mahitabo nga makita nato atong kaila kauban bakaha nga mas makasasala pa kaysa atoa. Unya basig makurata. Kaya nagtuo ta, kini siya kay makasasalang dagko, kay ilabay ako ani, silingan mi ani, kauban mis trabaho ani. Impirno unta ni. Ngano naman yung unsang pagkaunsa nga mag-uban man day mi dire? Dapat gani unta malipay ta, kay naluwas pud sila. Kaysa wala sila maluwas. Magdaot atong buot, labi nagkaaway pud nato. Dapat na sa impierno. Pero matag may bawo nga naghinulsol day siya, iyang giulian tanang damage nga iyang nahimo, iyang giulian, gi-repair niya ang tanang kadaot nga iyang gihimo. Mao gani nga naa na siya diha. Pero magsulabi mang ato ang kapungot, dapat impierno na. Gibutang-butangan ko anak niya. Iilugan pa ko anak niya, akong asawa, akong mga anak, mao niyang gihimo, unya mag-uban mi dinhi. Pananglitan lang, dili nimo kontra. Pero imo ding manghod,
o kaha imong maguwang. Pero nahibaw ka nga nakasala gyud siya. Nahibaw pug ka nga nakahimo siya krimen. Nakahibaw ka nakahimo siya immoral. Nakahibaw ka nakahimo siya dili angay. Pero imong igsuon, wala man pud mo mag-away. Putol gud na nimo tinai. Kung malangit siya, di gihapon di ka malipay. How can you be happy when one of your brothers, one of your sisters are not with you in heaven? Daw kay gipakaanak man ta tanan sa Dios. Ato unta ikalipay nga tanan pod maluwas. Salamat na lang dili kita ang Ginoo. Kay kung kita pang Ginoo, wa gyud tsansa ang uban. Wa pay tsansa imong igsuon. Wa pa'y tsansa nga maluwas imong manghod o kaha imong uyuan o kaha imong igagaw. Salamat na lang ang Dios di sama nato. Kay usahay piot tag kasing-kasing. Na bisan igsuon, bisan kaila barkada, di makasulod. Salamat sa Dios kay lahi iyang paagi. Lahi iyang mga laraw. Lahi iyang hunahuna kay sa atong paagi, atong laraw ug atong hunahuna. Nining atong pagsaulog santos nga misa mudangop ta sa Ginoo. Saligan ta siya sa iyang kamaluluyon, sa iyang kaayo. Kaysa pagkatinuod, kung pangutan-on nato itong tuwa dito, unya nagtuot nga di siya angay dito, angay siya sa impyerno, unya miingon ta nga, oy, unsa na ba ni pagkaunsaang ni naman kadire, mag-uban man ta, basig matubag po siya, ay, wa gay laing rason, kaluoy sa Dios, og sama pod nimo. Tungod sa kaluoy sa Dios, ni apog ka diri. Maulahiman o mauna, dito gihapon ang atong rumbo o punta. Makadumdum ko sa una nga, inigsakay sa barko, labihang piota, kay di gyud paulahi, bisag daghag karga, bisag bugat ang gipasan, sihot gyud diha sa agianan. Unya, inignaog pod, ambot pa ning mga bulanon na inigulis buhol. Manggiilog gihapon og panganaog. Nga naara magay panahon og lugar. Munang usa ka tawo niingon nga, ay goy, ngano man gyud nga magpunsisok man ta des pultahan. Ano mahadlok man ta maulahi. O unsa may naapod og mauna nga inig magdungan ra man gihapon ta inig abot sa pantalan. Kay ngano dig mauna kag sul sa barko, mauna di pug kag kanaog didto. Na pareho ra man gutloa nga atong abot didto. Pareho ra gyapon sa eroplano. Maulahi magka og maulahi mauna og sulod sa eroplano. Pareho ra mo panahona inig abot sa airport. Maulahi man tag mauna. Pareho ra ta moabot sa lapihan pantalan sa gingharian sa Dios sa airport sa kahimayaan sa Dios. Ang ato lang buhaton, maningkamot ta nga matuman ang iyang santos nga kabubuton diha sa pagkamatarong
padayon sa kamanggihatagon o kamaluluyon o ka matinumanon sa plano o gusto sa Dios. Di lang ta mahimog hukom sa uban kay di man ta maghuhukom. Si San Pablo bitaw makasasala man dako, si San Agustin bitaw makasasala pun dako. Pero naman sila gihimong pagbag-o. Iya na sa Ginoo, dili na atoa. Kausang Ginoo ni ingon, dili tanang moingon Ginoo, Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kundi sila lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Ining santos nga misa mo ni atong pangayoon sa Ginoo. Tagaan ta niya glamdag, giya, tabang, pinagis belang espiritu sa batuntag kaisog. Kana bang musugakod, mutuman sa taha sa Ginoo o kabubuton sa Ginoo. Maulahiman o mauna, maurang suhula. Maulahiman mauna, maurang kaluwasana, atong rumbo, atong punta.